Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Nagkuyog lagi mong duha. Oh, mga gwapo, magkuyog yun na. Ano na, di mo pwede magkuyog. Tepa! Oh. Tepa! Ako ay pangtala ba? Saman. Nagkakita mo ni Jigo o ni Busdak? Oh, Ano di ay pa? Di, laman dami ko ang tuyo. oh. Pa kayo? O sa may tuyong sa tinyo nilang Kuya Checo at ni Kwan, Sir Ay, basta na, asas ka pa doon. Managtutulat pa doon. Asa man toon? Aw, man toon. Ay, pag-limon lima, amas yahon ka ba pa mong mangod? Asa? Naguding kay ko, sorry kayo eh. Ludingan ako eh. Nasobraan ako kung-stop. Atong pangtapon, si Jigo o si Anja. Ang sige. Ha? Oh, O sige. Ala sa mo ha. Kuya Samoy! Sige. Kuya Asaman mo! Ma! Naunsa pa tos papa, ma! Abot na unsa namang tontuhan na, uy! Nagkiring-kiring lagi to. Nagkiring-kiring! Ato. Apaso na to, ma! Apaso na to! Oh, ato na to! Nagtawa ko kasabot na nila, unsa na ni sila! Apaso na to! Pasensyain na lang po. Saan man, busy sa ko pangitag kwarta. Karon pa mangita na kasoy ito man ta. Mao lagi. Na busy man sa good ko niya. Oo, tinuod, sakto ka. Nakalimta na lang tuunti ka. Pero sige lang, mabawi man sad ko. Ikaw ha, silingan na tag-sityo niya. Karon pa ka magatiman ako. Mao lagi. Saan sad nga, pagatiman pa man ko sa balay niya. Mangmaruta pa sa baya ko. Pero sige lang po, naa naman ko. Sugod karon pagalilion natin ka din sa balangin. Pag-anion natin ka, pag-bisita ko natin ka, ayun na. Sige, kuan gud na ko. Kanang luod-luod. Ha? Pag-pista mo. Sa broken ay. Broken saron? Ay, pista niya mo. Ato na lang. Wala, pista ko no. Wala, ay. Uy! Si... Hello, ma'am. Hello. Di mamugikan. Ano? Sa mga gagayan. Dandi na diha. O sa tanong ni mo di airport? Hoy, lain ba'y ato ba? Wala na lang jud ko ninyo or kami. Apuri ato yung ipanghatag-hatag o ipang-apod-apod ay. Kadako na kong tawa jud ko ninyo makiti. Baka kay labot. Oh, mo ba? Ala. Oh. Ba. Oh. Ayaw murag pamilyar man na ko inyong kuyog. Ay kumpiyansa na hitman eh. No ba? Hitman eh, hitman. Manhit. So, init din yung pagkatao. So TRT ka, video ko mahadlok mo. Oy, bagay mo. Oy, kamo ba? Basi nagtuo mo. Ikabayuta ka ba? Laki ka. Basi nagtuo mo pungkol ko. Di mahadlok mi? Ano mahando ko na mong bait-bait? Te,
Tisasi dan, tisasi. Tisas. Ako gini mo hagiton, ha? Laki deh ka? Lagi. Ako gini mo hagiton. Ya, masuk. Ayo. Ayo. Bayuta ka. Kabayuta ka. Bayot bitaw. Ada kuangan ka. Nya ikaw. Wa puna na to. Udah jakam pula. Punan ba nimo? Direk, dikasih ay. Padur, oh. Padur. Padol ko apil ang fraternity. Ha? Padur. Ano lagi? Oh, direk. Oh, direk padulan. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kabayuta ka? Kisay bayot? Ikaw? Bayot bitaw! Bukat! Ayaw. Ayaw sa. Ulang ka bro! Mabubunal ka? Oh, sige, go! Ang go! Sakit pa din ka! Ay, nalang. Ha! Ay, nalang. Ayun na kayo, medyo! Ay! Uliway! Ay, dali. Uy! Hawa, brief! Oh, hoy. Banat mo na. Banat mo na. Isuga na ba yuta, eh? Iso ka na. Bayot pa siya! Bayot pa siya! Ay, mayoy! Hubo! Bayot ni! Bayot ni! Unsa mo na? Unsa mo na? Ha? Unsa mo na? Nakap! Wakap! Bandita kay Kap! Bandita kay Kap! Bandita kayo! Manuntok, manumbag ay. Unahon kayo! Ha? Isa. Kini nga piking mga na! Siya ka ba? Ikabayot na Bandita kayo sa nan! Bandita kayo sa nan! Karan ba? Ano ba? Bandita! Agad pag sinubagay! Agad pag sinubagay! Ayaw to! Ayaw magtalikod! Kanili ka maglaro ulit! Maglaro! Oh, ang kapitan mo noon! Kapitan ako! Di ba kap? Kinsa mo Ay, bayutay! Maldita kayo! Bandita kay Bayuta! Bayot ka. Bayot bitaw! Way bayot dire! Way bayot dire! Ay, bayot na! Bayot bro! Ayaw! Wala ki bro! Bayot ki bro! Bayot na ka. Bayot ko na! Kapitan ko! Kapitan na! Ispituin ko! O, papadol! Ah, mapil ka! Mapil ka! Ikaw, mapil mo na! Lalabot! Di kapitan naman ang respeto ha! Kapitan na! Kapitan ka! Hindi ka lang kumba. Kapitan ko! Imo ko! Sukmana! Nga naman ka, pautanasa sila! Ay! Nangalang lumang na mo! Mga ruwa siya! Balita kayo! Manguop! Ha? Manguop! Ari Brad, ato istorya ni Brad, istorya. Manguop! Magulo ka! Sige sila, pagkata pa ng istorya nga bayot kuno, wa may bayot dire! Mawit ako bilang hanggang! Si Kapitan ako. Ay, mao lang, Ngalo malaki. Kap! Ay, pagkalikod! Tubang kap! Ari Brad. Kana sila pautana! Ari Brad. Mga birong dagko! Ari Brad. Sige, sabot. Unsa mo istorya ni? Unsa mo istorya ni? Saan dyan? Unsa istorya ni ha? Saan dyan na? Kana mo yung pangutana ang mga panuhot dako ay. Napay usay, dako lang lawas ang naong mura yung pilmirong ang ang sagdan. Kinsa may? Kami labot ako! Oh. Pero hilabtanan ko dako! Sige, kalma. Ari ka. Para mahusay istorya. Ayan! Kap, storyay, good day, Kap. Ari. Para mahusay. Dire, bedol, dire!
Usayo to ni. Usayaw lagi nga. Oh, mo lagi diyan layo ka. Usayaw man si Ikaw Dadapon. masabaa sa timo oy. Ay. Ari, Brad, padol, dali. Padol, kap. Padul kap. Dala, Brad. Ah, bakit pa rin sa Ay, manaw, no, mira na. Apil ka. Ujis. Unsa mo gani istorya agad? Sige, lang tagi Suryani. Watay hamag gani. Ya, utro ka. Oh, bago. Tong, asa na mo si Papa, oy. Asa na dirita para plain. Asa na si Papa, eh. Mga to, mga kay. Dire. Oh, kuan yo. Yay, thank you, ma. Unsa pa ni, ma? Kana, gihatag na nako ninyo, gitaganan nako ninyo kay inyong ama, wala man maguna-una ninyo. Okay, gusto kayo. Tama lagi mo. Ay, kaya siya na. Kumusta naman mo? Ay, nakaginhawa pa taon. May pega kuya siya no, wala ka nagproblema, nagkanang di ka magkunahuna na kuan ka nang sige na. Unsa? Sa imong pagkadaga nimong pagkakapitan ba? Kalmara kay sin may sano ba? Unsa to, rin. Ay, naman na. Unsa to yung gisulti? Kuan man gud ka nang dili ba sulti na lang gud tinuod magud. Unsa mo din na? Unsa man? Di ba ikaw kay wakat di makakakuan ka kanang concentrate bitaw, kanang mura ka guwara. Unsa sa kanin? Udagan og kanang pagkakapitan. Di ba ba? Oh, di ba gi? Oh. Kuan baya ka marag dungdungo biya kita rin silingan na mo. Dagang kapag ka kapital ko ta mo bangga ka papa ba ya. At kalma ra kay ka. Kamu ba murag hat ra mo kay mo dire god. Abi ninyo. Ban, siap. Dali, nako isulti ninyo ha, paminaw mo. Ah, Ha? Nani ni? Dili ko mo dagan. Dili ko mo dayon. Tinuod na. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Nga, kay ba man jud ka sumagod ang mga tawo mo suporta nimo. ikaw gusto kayo ka, gusto kayong pangana. Dili ato-ato ra niya. Ay mo sulti ha. Ayo mo manapin ka dito dagan. Abi ninyo nangita lang og timing. Nangita lang og timing ba nga sa akong mga nisuportan ako nga usaw na ko pagba sa puti na pero di ko dagan mo dahil pagkakapitan. Ingna ang imong amahanan. Imong ina ang papa, ha? Ano? Tinuod jud ka na imsulti siya no. Uy, timan-an ko na ha, timan-an ko na. Naa-jud witness mga bata. Timan-an ko na. Abi timan-an ko na. Nakahukom ko nga di ko dagan pero di lang ko magpahibaw, ha? Kaya maikot ka sa akong mga supporter pero mangita lang og timing kay ni bawon makani politika, ha? Basta ingna imong ba na ba? Lagi ako na timan-an. Kaya di ko mo dahil ay na saka ay na pa balakan ang bana. Sa ba? O dire bisa pa. Ato rin ha? Bisa akong pamilya. Wala ko ibaw ani. Gadi ko mo dayon pero mangita lang og timing. Okay. O sige, sige. Unang Ikaw imong mo amahan. dagan pero basig mo kamang ra ka. Okay ha? No. Imong amahan ingna nga pakalmahan lang siya. Ay Salamat kay siya no. ako Yes. murag basta di jud ko mo dagan. Salamat kay siya no. Salamat jud kayo. Salamat jud kayo. O, sige. Timan-an ko lang. Oy, Salamat oy. kayo. Naara mo din mo din ay kanina ra mo din eh. Kanaon na mo. Ana mga kami diraw. Ah, mo ba? Natawagin mo nga. Aris ako. Nako sige. ari. Ha? Sige ma'am. Oy. Amping. Sige, bye-bye. Ampeng. Bye. Ampeng na siya nung Ma, kana sini siya nung ma, dito napakakon ma. Musulti siya sa sinuod ma. Tinuod siya ka Oo. sino? Tinuod na mo 101%. Ano ba? Mm. Mura di katuhan no? Na, kay bawo to si Papa, malipay dito siya pa kay ngano. Wala siya ibigin siya, unagan og ng kapitan. Mao jud. Wala kontra. May unta no, tinuod jud. May untag matinuod ba? Hindi mo to ma basig walhon ka ma. Lagi ma. Sige, sige. Ay lamang sa ba ato niya. Sige ma. Gigutom naman ko ma, malaki ato na mahita. Ay nga. Sige, sige. Sige. Mga nindot lagi niyo mga baligya Oh, nindot yun na dahil. Ay, oo, sige. Sige, na para yun. Ganahan mo ko ganahan. Nakapinig yung mga mga nice kayo. Di ba? Nakapinig yung nice mo. Lahi na jud nila Miss A oy. Hindi na dahil yun. Kaya mapalit na ninyo. Amoy makaon na. Pero tayo pa, uy. Noong makain naman kasdan, ato ka nagbay. Ay, kanang kamo lang sa dito. Kaya nga no, kanang napako i-deliver niya.
Miss, amo na nang dado ng mga item. May pay para dili ka maghasul. Ito sa ko. Dugot pinilian na niya. Ikaw ba mo ra gyud mo bili mga suki? Sige na. Ay dili. Ano sa mga man? Kani. Sige. Lala i-deliver. Sige ha, ato na ko kato pang ihapon. Sige, bye-bye. Dali. Ha? Uy, hala. Nalimot tayo ko. Ano ang Uy, nalimot tayo ko. Ang bayad ba? Ang bayad. Aw lagi mo ko. Mo man ba deliver? Ato pa man ka sa mo. Oh, sige. Sige ha. Sige. Okay, sige. Sige. Bye. Mas ejud ba? Kita. Napagtong. Atong na beauty ani. Ina. Ilang relax ka Daot sila tong beauty nga daot tadaan. Uy! Hi! Good morning ninyo mga pat, mga gwapa! Hi! Hi, Nika! Hi, Ran! Hi, Miss A! Hi, Miss A! Ang saan mong baligya, Miss A? Ay, ang mga nindot kay Jai. Nindot kay ni Standard Jai. Aw, yun jud mo Jai. Ako nagasta ko Mami! Hi, Miss! Hi, Nicole! Good morning! Kanang, ato niya sa balay ha, kay mamili niya, may pasignaada may mapilian di ay. Oo, dapat pa ako mga bastak uban at wato ko sa inyong balay ha. Oo, sige, bye! Ato niya, sige, bye! Hi, Miss A! O sige, Bye! Bye! Ame! Bye! Bye! Noon sa to sila? Milagro lagi tos nang isyat ni. Nagad lagi to. Pitaw no? So kay nakaon na to nila. No, or basi na sa tuan na to kaon. Nakaon si to sayo. Sugod sa ni karon sa to. Kalit lang. Kalit lang lagi. Milagro ba? Milagro. Milagro jud. Init ba? Init jud kaayo eh. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ayun, ito na. Uy, atay mo nga ba? Dili, braplin pang ito tagi ko na. Braplin. Eh, Ano ka? kayo. Kaya kayo feeling ni mo ba? Nang kanang wala na juga ni Singhag kay kuan ni Shano mo. Isaya ang nawi, mama. So, Ni blooming. ingana ba kanang di na ka na mag-away-away man ba kay kapoy kay nang away-away mo. Kana mas strong dayon. Wala man murag-murag. Abi ninyo mga anak kanang load sa load ta mo. Kanang sa gisulti ni Shano ba? Murag ta gyapo pa kanang murag pagipayaw ko sa langit ba nga sa gisulti ni Shano bitaw do ako magalipay jud ko adlaw. Lagi ako duga nalugaw. Nalipay jud ko nakapatid. Sino Shano na kaya kalipay nimo sa imong kinikasing-kasing day mo? Ay oo, oy. Indot jud kay akong gibat. Murag feel jud na ako na jud sa kasing-kasing. So, At least with you. ati ka, so hashtag Inana na jud ma kanang Kuya Shano. sino Shano na di ay jud as in Hashtag hapuha. Ulag guys si Shano, nalipay jud ko. Nalipay jud ko sa gisulti lagi ni Shano. Mura lagi gipayaw jud ko sa kalami. Hindi ako feeling. Hindi ako feeling. Sao na lang, no? oh jud ay. Kaya mo. Mo na nagpabugno jud ko, naggatas jud kay hindi ako feeling adlaw eh. As in, may noon at least. Hindi na ka mas strong na, kaya na. Ulag eh. Ganahan jud ko ron. Pero adlaw ganahan jud ko sa kitapit ni Shano. Yana jud ko ron. Nabugno jud ko ba? Mura Okay. jud ana akong dughan oh. Ya, kalami eh. Daw. Ay, wala siya para singhag-singhag. Lagi. Oh, niya si Papa ma. Okay na to. Ano lagi nga lang mag-inok to ka rin. Atong kwanan na rin. Bugap. Wa tay ana sige ta baro. Way hawag lang mo dia. Gutom na kap. Tulo digap. Sakit kiyan dire. Come on. Come on. Tuwas ang bigas bulsa. Oy, tikas din. Ay karangan. Ay, ayo. Lanay. Ano matikas na? Ayo ni mo kapoy.
Ayo daan ako nga lang, ayo. Inyo nang iyong gibiyaan. Wala ka na mo biyahe ka? Oy! Buti kong biyahe. Nabis kilid ni mo, biyaan mo. Wala ba biyahe pa? Magic. Wow! Ay, kuyaw ka na na. Wala pa pagkakadungog. Wala pa kasi ito. Ay, pinulong gini! Komedante din, inaw nga! Kung gusto naman taon ka, Brad. Muna di. Brad, tuwing suon ko nung Brad. Saksi ko, Brad. Pliha sila nagsulti. Kunya, nangumidya ko ni mo. Samtang gaistoryahanay sila, Brad, ha? Paminaw, ha? Samtang gaistoryahanay sila. Diya ko skilid, wa kabantay. Ang gisulti sa imo asawa. Sa inani ay. Natayang gulo. Wala pa. Anay. Napasalamat ko nga gihap-huwap ang akong dugan. Yes, Yano. Nigaan ako pamati. Nisuporta pa ang imong dugan. Ayokap! Ayo, Brad. Gano! Unya lagi mo. Unya lagi mo. Dami. Sakap. Wala. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo